Secure. Welcome po nato si Sir Chito din sa kuan din from Salamat, dire sa Dandoy. Secure din no. So Salamat, welcome sir. salamat, gayo. Kano sa man mo uli? Lakaw na ma. Kay wata ka balon ay mamatay usa ana na mo. Hey, At least di ba? At least Sige. sa karon 12 ang duha, ang usa tuwas prisuan, ang usa tuha tong katawan. Mayong bunggag, this is your proud bisdak boy, Chito Samuntina. Naata din karon sa isla sa Siquijor og syempre dili pwede nga dili makahimamat or makachitchat ning sikat kaayo dinhi sa ilahang isla sa Siquijor. Dili lang sa Siquijor, pati na sa tibuok Pilipinas. Mo ni nagdala og tigaw, lingaw, tanang mauna na. Dili na nako padugayon pa ang atuang special guests sa programa sa mga Bisaya, ang chit-chat ato ni. Ako nang ipaila-ila sa inyo ha, si Sir Dantoy. Ay, may gabi din na. Naulaw ko makitingog mo sa po kay kana lagi yung tingog. Mura og katong nasi ni authority daw sa uniform. Oy, tingog ko mo. Na si Sir Bobong dire. Si Sir Tipin. Yes, hello. Ah? Si Sir Ranji. Sir Angie. Si Sir Mayong. Hello. Na si Sir Titing. Meow. Titing. O si Sir Moy Moy na dire. Hello everybody. Yeah, why? Mga bisdak atong i-welcome sa chit-chat ato ni ang Siquijor Viners. Palakpakan na to Siquijor Viners. Welcome po nato si Sir Chito din sa kuan din Salamat, from Sir dire sa Dandoy. Secure din no. So Salamat, welcome sir. salamat, gayo. Kano sa man mo uli? Lakaw na ma. Wa ba mi nangangayan. Wabi ako ninyo imbitahan eh. Ari na ko. Mo lagi kami ka-invite. Kami ka-invite. Bitaw, Sir Dandoy, gani ha, ang inyuha di ay, ang una lang nako gusto nga isulti. Ang inyuhang accent, mauna giday na siya. Ang inyong inistoryahan, mauna giday na siya. Maura man dagay ikaw bong. Maura. Wala may nausap na to. Wa man dagay na usaw. Imo sir maura po na. Maura. Ha? Imo. Yeah, actually. Mo gid among tingo gid sir. Mo gid na. Diri gid mi nahilan sa pagsugod lang sa amuang dawi mi mo. Mistorya. Na pinabawd. Nanna. Og bawlo na tuwa ka Sir Chito linaw. Nagsugod mo, 2017. Yes, 2017. 2017. Kay sa una, uso pa maguning Vines, di ba? Mga Vines niya. I think ang pinaka nagsugod gyud nga mga Viners, ang ato ni Vines, tama ba ko? So dito po na ninyo nakuha ang... Galanto mi sa una ana di mo tong murag na inspired kita tug gamay dagig kuan pod nga murag og Yes, na-inspired. Na-inspired. murag na inspired gid dagay me den pagkahuman adto. Mura man tay pangutanan, mura pud akong tuwa. Pwede kita makuman natin chitsa sila tagpakatawa. Pero kamong tanan, classmate mo. Kami tanan class. Classmate yun mo. Kay mga nag-criminology man ni sila sa Siquijor State College. Pero kung humana mo, nakahumana mo krim. Galanta ba gani sa tong background. Gari siya gani pag maayo si Sir Ah, Chito. nila. Watang kabalo. 2016 followers na ni. Kabalo magyud kayo. Sa classmate mo, pagkibali ang kisa magi kinang marag utok gyud sa Siquijor Viners. First idea gyud is ako gyud nga magama og ingon anak kay nanam gyud background pud sa unang murag mahilig ko Gimihimo kag content. Dili ingon nga ako personally nga magama. Kanang dirata magsaba. Basta kay kanina na koy background ba nga ingon ana nga mahilig pud nga mag-upload ingon ana. Dayon, unsa man sila gi kamo barkada ba mo unsa man? Barkada na sir kay kuan sa kanang sugod anay kanang kuan kanang Counter Strike bars. Na may isa ka Okay, computer okay, ato okay. nag ato na buo amo ang kanya na may dahang free time utong kay masaya man ang tag 20 og Sa una po sir, sila si Dantoy na naman siya background daan din. Gama de tag ato adi. Sila pagid una kay kami sa una kululhan lain pagid kay di pamiganahan mo ato bang sa camera kay kanila gitang Mauwa. Mo toy burag mo toy sugod din kana. Sayang ini Salamat bong, salamat. Kudigo to kudigo. Dayon dito na pila gid ang original ang nagsugod ang Originally gyud ang Viners. amo is polo gyud mi ka miyembro. Di Polo. pagkaman dili sa ingon nga murag ang amo ra mo kun tumo adto is kana bitaong
silbi classmate bitanan. So if mag-graduate mi pohon, if dili magay mga bagsaks, buutan mo po ng mga maestra kay gipasar bisag sig inom, di biya ko mo inom. Kanay nga na ba for the purpose nga inig mo graduate mo po mo nami memories, nami nga sa pagkabinarkadahan. Kay wata ka balon ay mamatay usa ana na mo. At least, di ba? At least na may malantaw nga. Sus ko, si Bubong, sus ko ginawala. Buutan ba din pagkatao sa una. Ayaw indahon si Bago. Bitaw, yung nana, bitaw, ang mayor. So marag lingaw-lingaw ra gid. Lingaw-lingaw. Sugod gid tog lingaw-lingaw. Naisgutan ninyo sa David, sa David diri. Wala si David. Gidala pag mental. Og bindoy sila. Sa Negros, so taga Negros gid. Wait lang. Si David taga Negros gyud, pero sa Sikor nag-eskwela. Pero diri na gid siya. Pero ang inyo ha dire, lahi-lahi imong lugar. Lahi-lahi. Munisipyo. Kamu na po'y tingog, ikapoy na biya ko. Lahi-lahi imong munisipyo. Iting. Yes. Moy. Actually, I am from the city of Talingting. Yes. City. Oh, mo kabalo. Pabalo naman ako city na naroon. Karon, ang Secure Viners, pila gid mo kabuok? Dusi gid mi. Dusi Sa gid. karon, dusi dang ang duha, ang usa tuwas prisuan, ang usa tuha tong ang katawa man ka. Bantay dagat. To bantay dagat. Puros ga training. Coast Guard. Coast Guard o Coast Guard BGMP. ang isa. Si Papi Boards, BGMP din si Buyax mo kuan kanang Coast Guard. Kay kamo tanan ni human naman gid mo og cream, kinsa man toy nagpursue gyud. Katong nangawala. Katong wala dire. Katong nangawala mao to si Papi Boards ug si Buyax. So nag-focus gid sa career. So kamo nga naa dire, pero sa pagkakaron Sir Dantoy, unsa man gyud ang mura og goal gyud sa Secure Viners? Og mga wala ni sila ana man naman ako hilo. Lain po ako ray mahabilin. Bitaw sa pagkakaron ko of course nara magina pirmi ng gataligsik na. Bitaw nara mang gyapon ng mga kabuang dayon pagkahuman. Inay sila na po nahibalogod og willing sila mo biya, nahala pag amping mo hinaot mo mga ligsan. So katong mga naa nag-training, unsa man to sila mo balik pa sila? Mo balik og if ever man gani kuan sila i-deploy sila ani sa Sikihor. Oo, nagyapon, padayon ra. Padayon ra gyapon. Di gyud ingon nga naay mo biya. So marag forever gid mo. Pwede ra ingon nga wala mo sa video, pero Apil ra gyapon. apil ra gihapon gyud sa grupo. Nara Wala gyapon. wala ra mo na sa libuhan diya. Okay ra sir, madala ra agwanta. Kahatay. Ano na si kabasa? Okay ra mi sir. Kani, ang Secure Viners, asa gid mo una nga ni sikat. Ang among first viral nga video is katong namin sa eskwelahan sa classroom dayon wagay mi nanangin adtong hadto mi magama sa pangalang estudyante na gabayad bitaw mig tuition. Bitaw ang among na kuan adto katong kuan katong doktor o pasyente katong kabahig ubo. Ito nyo mo ng ultramicroscopic sila kubo niya nga basta mo to ubo Kanos ray. amo naka-reach og 1 million followers sa Facebook. Murag recently ra sa kuan karo adtong kano sabong Last year, mauna dili ka Secure Viners member wa ka kabalog kano sa adtong Mayo. Marso di ay Marso. sa pandemic sir. Pandemic Natambay dito, na ba ang mga Oo. tao? Pero kamo sa inyo ang kaugalingon, acknowledge na ninyo nga ilado na gid mo. Siguro pero ay inay kamo. Wala ba ti ago na mo sir? Wala ginisaka sa ulo Wala no. gid, sir. Oh, Wala. napansin gyud nako. Pero sa inyo ang mga lugar diri sa Sikihor, dumugon na mga tao or naanad na lang pod sila nga taga diri mo. Murag naanad naglamon sir kay sige gumidirek kuan ra kita ra pero sa ubang lugar mo punta may kay nakaadto magimig usay pug laing lugar nakalangyaw mamay. Ahaman mo nag-ato show. mo ang Mag-show mo sa laing lugar o sa man. na-invite na mo invite na mo dito din nakita ng mga fans so murag ma-feel na mo ang pag-welcome nila sa mo ba. Grabe no, pero bitaw ang una gid ako nga napansin sa inyo, humble gid kayo mo. Ha? Basig ilog-ulog ra po na. Dili lagi. Dili seryoso di Seryoso sige. naman, Sige. So kani, unsa man ni kanang marag kinaiya na gina ninyo diri sa Sikihor or mo'y inyohang na training gyud nga marag Ay mo, pobre man pud intaw mi unsa amo sa una wa may nausog dagay. wala ginausap. Wawan may wawan po dagay kadungog nga makakita mig tawo oy square do amo gisagpa wa biya lain biya don. Unsa wala pa. Murag sa dako namo daan sir sa dako kay namog impact sa ginikanan plang daan. Kay wala man gumi murag ka nang bang kabalobi ka kung si kinabuhi diri sa Israel sir. Pobre gud mi nga.
Ha? Okay pa ko. Inana ra ba kanang pagpadako nila nga murag dili mi bitaw, banggi. no. Bitaw. Ang Sikihor Viners, gigunita na mo sa usa ka talent agency. First nang ikuntang ng mga road manager which is si Ma'am Tia ng Okay. pagkahuman, VTR. Acting palagi mi ang tubangan lagi. Mao Murag ba? virtual kani naiga kardo. Napoy ka pa buang. Dagan lagi nang gawas ng mga baga kay mignawong atukuan na. Kay VTR, giatay noon tong kalakiha. Dayon, pagkahuman, haya sila ni decide nga kuhaon mo. Yes, din pagkahuman. Ang una pa naman is partner is katong sa Kumo which is kuan may kanang mga live stream sa Kumo. live stream. Yun ana. Yung moto guy meeting ang kabahin na ng mga promotion, mga kuan nga dili ra sila magilabot sa mo ang YouTube channel or social media platforms. Okay. Daw if ever man So mao man gud na akong pangutana unta Sir Dantoy nga ang inyuhang YouTube channel ug Facebook page wala sila Wala sila. dili wala access. Dato na ang dato. Sus ko Ginoo. Dato dagi usara og si Bubong ra. Sa pagkangalang daghan. Dato nakapit Monetize na gid mo. Monetize na. dato na mo. Si Tipin gyud. Actually sir, wala pa gid ko hingrit anang kadato. Muga na kong paningkamutan rong tuig ug pila pa kaabot nga tuig nga madato. Okay. Nana may mga napundar sa inyuhang Nana may mga napundar sa pagbuhat. Yes, kana ba nakapundar nagpamilya? Motor, mga gadgets, mga nana. Inya kani ang pagbahin sa sweldo ninyo, Giatay po na, of course, bahin. equal gyud. Equal. So maski kinsa pa to inibida sa video, regardless gyud, bahin gyud mo. Sa city. Basta na city. Basta nasa mo ang venue sir nga namong pagamaan. Apil siya sa kuan. Whether og apil ba siya sa salida or wala, basta kay naa siya present siya, apil siya sa bahin namo sa kita sa usa ka video. If ever nga wala na siya walay siya bahin. Pero sukad-sukad ba wala mo nag-away-away? Ana Gyud. Na ginadong gaban, kisa nang dugaban? Wala. Pero bitaw, naso na gyud, Na, nag-away. na, Unsa man usually inyong ginawayan? Sa content. Oh. Away. Pero kanang amuay is dili mang iyong gimin gipug maayo. Kana bitong Lod-lood. Mga ana. ba? Oh. Inigsuon nga away ba? isuon day tabang. Oo. Inigsoon na yung away. Kini pag-abot sa sweldo, wa man sa mo nag-away. Abot sa kwarta. Never mo nag-away sa kwarta. Wala. Wala na gid. Wala na gid po. Mitingan man namo sir. Ha? Nay problema usahay, mitingan naman. Mitingan yun. Mitingan. Mayo na. Mayo. Ikaw di ka mapes sa mga meeting sa. Unsa may mensahe ninyo para sa inyong mga... Unsa may tawag ninyo sa ilaha? Mga wakwak. Mga wak... Mao lagi na ako Sige, gigolo. sige. Mga So, wakwak. mga wakwak mga wakwak. Okay. Ang mga wakwak kung naglantaw mo So, ron, unsa may inyong mensahe sa mga wakwak. So mga kawakwak, dangkin salamat sa pagsuporta sa Secure Biners. Salamat kayo sa thank you. Salamat sa thank you. Abito mo rin sila titik. Tingog pun mo. Og shout out there sa mga kawakwak na yung followers no. Bitaw sa mga kawakwak na mo diya. Salamat kayo. Hope nga sa paglupad ninyo batog sa mo ni Sir Chito. Batugi Sir Chito. Salamat. Salamat kayo guys. So, what's up mga kawakwak? So, bitaw, salamat kayo sa init yung suporta sa inyo at sa mga, which is Secure Biners, sa mga kulik. This is, mga naong, mga nagpato, pero yung gisubaybayan, pagyaon. Pero, ako kayo may pasalamat ninyo kay, wala mo nawalin yung solid ng suporta sa mga. So, salamat! Oh, di ba? Anak na! Kamo! Hinaot nga padayon ka po magsuporta sa mga kabuang. Thank you kaayo. Di may mabot sa aning sa estado nga kuan. Di na ako makachitsa sa Sir Chito o di po ditungod ninyo. Biyan na, seryoso! Di ba? Alangan o ka ng mga kuan tra. Di ba po dagay kuan. Munang nang... of course, damo gina si Sir. Dagang kayo ng followers si Sir Chito. Wala ka nga sa inyo eh. Wala pa kasi Gahando nga. Kana yung mga followers, 1 million mo. Tapos Mabalik. may mong zero. Muna gusto na mo. Muna ni Apil, may karoon tayo.
Mo na ito mong lawas mag-are. Happy 4 million sa inyo. Combine sa kuan subscribers. Salamat yun kayo. Salamat kay sa inyo. Kay, usabon yun nako na bless ko sa inyong pagkahambol. Mo yun na. Mawala man ko na i-compliment. Do ako nanad. Ayo, di tinulog Nanad ko itong katawan ni Mapil ni kanina. Dagan kayong salamat sa inyo ating Moy, Ting, si Mayong, si Ranji, si Tipin, si Sir Bong, o siyempre si Sir Dantoy. Sikihor Viners, daghan kayong salamat. Mga bisdak, kanagyon padayon sa suporta sa Sikihor Viners. Kintahay lang sa mga wala pa. Ayaw kalimti ang pag-follow sa ilahang Facebook page o sa ilahang YouTube channel nga kanaragyon nga grabe kayo, humble gihapon kayo, nauwaw kung ako pwede promote sa ilaha, pero grabe, salamat kayo. Sikihor Viners. Thank you. Chicha